Dili na ko ma-imagine nga imbitaron ko pangaon unya og na ako'y makit ang bati sa nag-imbitar nako ako din siya nganlan og buang. Kamo ganahan mo imbitar mo nako nya nganlan ta mo buang ako mong sawayon nya pertin taon ninyong sukad ganahan mo. Pero si Jesus diretso gyud ngano man tungod kay si Jesus naningkamot or ang iyang misyon pag-anhis kalibutan aron pagluwas nato gikan sa kaulipnan sa sala. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Gusto ni Jesus nga masintro nato ang pagtulunan sa Ginoo dili ang pagtulunan sa tao. Kay kani manggong pagtulunan sa tao mga igsuon musangko ra gid ni sa pagsimba sa mga Dios-Dios. Matud pang San Pablo sa unang pagbasa, inyong gisalikway ang magbubuhat nya gasigi na mog simba sa mga binuhat. Kita ra bang mga Katoliko kanunay gitang iakyos nga nagsimba sa mga larawan, nagsimba sa mga binuhat sa tao ug sa mga mananap nga nagkamang sa yuta. Mamanay kay si San Isidro Labrador kabaw. Simba na sad mo anang kabaw. Si San Roque nagdasag iro, simba sad mo anang iro. Nya kay si San Miguel Arcangel nagdaman sa giyawa, adi iya din gidungga ang yawa. Simba sad mo anang yawa. Kay ang inighikap kuno sa ribulto ni San Miguel Arcangel, ang yawa may masigihag hikap, ang agtang masyawa may masigig hikap, kay ito ang mas ubos San Miguel to ang mababaw. Ang gipasabot ni San Pablo nga nagsimba sa mga binuhat mao ang kanibang atong attitude nga mas gihigugma nato ang mga binuhat sa Ginoo kaysa Ginoo mismo. Ilingiyay mong tupad kinsa may imong gihigugma, ang Ginoo o ang binuhat sa Ginoo? Pangutan na. Pananglitan, ang Ginoo nag-ingon, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Nya kung naagi mangawat sa inyong balay ba, kawaton imong butang, nya masakpan nimo, bawion o dili. Kung imo ganing bawion, mas gihigugma nimo ang binuhat sa Ginoo kaysa Ginoo. Kay ang sugos Ginoo ayaw man bawia. O na si Bishop Chupilo Kamumot, pagkasakop niya kunos kawatan, wa gid niya bawia, gipadagid niya ang kwarta nga nakuha sa kawatan. Kay sugo man sa Ginoo, niya ang kwarta hinimo ra man na, hinimo man as tao ang kwarta, di ba? Nganong imo pa mo nang bawion, ang Ginoo gasugo man, ayaw na kinig bawia. Awa. Kanang moingon ang Ginoo, pasaylua ang nakasala kanimo kapituan kapito. Nya sige magpangabit imong bana, pasayloon dili. Sige. Sige, balihon na to, imong asawa nakapangabit, pasayloon dili. Tubag, di kay nimo pasayloon, mas gihigugma nimo ang imong kaugalingong prinsipyo nga binuhat las Ginoo kaysa Ginoo nga nagbuhat nimo unya nagtudlo nga pasaylo ala na. Mao na atong sakit. Nya matud pang San Pablo, kay mao naman ni ang ilang gibuhat, nagsigi na maghigugmas mga binuhat sa Ginoo, imbis sa Ginoo, laglagon sila, mag-away sila,
magpinatyanay na sila. Mo ni rong gubat, kaning gubat karon Russia, Ukraine, sa panaron Israel, Palestina, Amerika o lain-laing mga nasod nga ilang gitabangan siging gubat. Naaparoy gasigi sa hugon-hugon nga maggubat, ambot o sumpo pa ba ni, pero mao lagi na. Unsaon man pagsumpo ning mga gubat o kagubot sa atong kalibutan, atong higugmaon ang Ginoo labaw sa iyang mga binuhat. Ang tanang butang sa kalibutan o sa langit binuhat sa Ginoo. Way gabuhat ani nga tao. Kining atong gibuhat dinhi nga buhat-buhat ag balay o mga uban pang mga buhat sama ng buhaton sa mga construction firm, sama ng Kurba Construction, no? Nabay taga Kurba Construction din no, ana. Kanang gibuhat nato kana mga poste sa kurente, mga mga balay atong gipangbuhat, kaning mga daan, mga simento, mga kabilya, kining tanan pulos ni nagsugod ang raw materials ani gikan gyud sa binuhat sa Ginoo. Kung wa ay gibuhat ang Ginoo, di ta makahimo aning ato karong gitawag og mga developments. Nya kung mao na gani atong simbahon ang mga development sa kalibutan, kanang mga armas, sama na mga missile, atomic bomb ug uban pa, ang raw materials ana gikan man gyud na sa kuan hinimos Ginoo. Kining atong internet, kining atong mga satellites, naggamit ra man na sa hinimos Ginoo, makita og dili makita. The energy roaming around the world, connecting each planet, controlling orbits of planets and universes, mga solar system. Hinimo man as Ginoo tanan. Nya ang atong paggamit ana, kung ato na ganing malimtan ang Ginoo, mauna na gitawag og idolatry, pagsimba. Pero kitang mga Katoliko, kaluoy Ginoo, kada nato tan-aw sa imahin sa mahal nga Birhen Maria, sa imahin ni San Vicente Ferrer, sa imahin ni San kisa ni atong pistahan ron Ignacio sa Antioquia, nila ni San Agustin, nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Mother Teresa ug uban pa, kada nato tan-aw, kada nato butang aning ilang mga images diha sa atong altar, ang atong na-imagine ang relasyon nila ngadtos Ginoo nga mao'y atong gipangandoy nga sundon. Mao gid na ang meaning, dili kay magsigi na lang taghikap anang larawan, pero dunay dili nato ikalimod, dunay mga Katoliko o mga magtotoo nga nasango sa larawan, mao nang magsigig adto anang maong lugar kay nindot gyud didto, kay milagrosa kaayo or milagroso kaayo nang maong larawan. Maayo gining larawana kay original gid ni, mao gid ni siya ang milagroso, akana buangon na kadiha. Matod pa ni San Pablo, nagtuo mo maalamon mo kay nakamugna mo ana, mga buang di ay mo. Nilingay mong tupad, ning nawa pa ka mabuang anang imong kwarta. Okay. Kana bang magsigi na lang jud kag ihap sa imong kwarta. Magsigi na lang jud kag kwintas imong kwarta. Magsigi na lang jud kag hunahuna unsaon pagpadaghan ang imong kwarta. Wa pa ka mabuang ana. Nasay uban nabuang sa danang sugal, hala sugal gyud, sugal, siging suliyaw anang hinimos Ginoo kanang mga manok, apil pang mga kaka, lab sabong anang kaka, sabong anang manok, siging suliyaw ujis nalimot na lang tuay asawa, tuay anak nga way mga kaon in taon, siging ang swildong ginagmay iiksa lang anang naang nang gas labok nga manok nga kaupat ra kaduha ra mag-anaay daog dayon. Sige pagpamalikas labi nag nakapabor tong iyang gipustahan, pag-ana kapabor kamang-kamang na lang tong usa, makagunit bitaw, makapuspos igo sa diri patay pildi.
Sige pamalikas, to day siyota. Atay itong manuka. Atay. Ni sikit man sa buang-buang hinoon. Manam ta to. Taong na to. Sikit man. Ana. Pupanotho. Panotho. Nabuang na kaana. Buang ka. Napay uban, may kay sa may kay ko nang tungit, so way makapildi, oy, madyo, way makapildi, maro kay ko ana, may kay kumukompute na mga surtres, kunuhay maalamon ka, nabuang na ka ana. Buang ka. May uban na adik sa cellphone, sige nga na, may kay ko anip, tanan nga mga websites din ma-open ako kana mga functions sa akong cellphone unsaon pag-craft ang mga naong tao nga inig post na ko dito nindot na kaiknaong may kay ko ana malamon bright kay ko ana buang ka wana gani ka kaampo wana gani ka kainomdom ngano maning nisod manidinhi ang picture giunsa ka ni pagsod grabihas Ginoo no dalaygon ang Ginoo ana no. Muna inigtanaw na ko nang ga-TikTok nga hapit wa nay sinina nako dalaygon ang Ginoo. Di ba? Dayga ang Ginoo kay siya may naghimo ana. Ando ta sinimos Ginoo sa no. Dalaygon ang Ginoo. Ana. Kana imong tupad ko no bilingi Ingna pasalamat ko sa Ginoo buhi pa ka. Sige ingna. Ingna na imong tupad. Hinimo ra biya nas Ginoo. Nakasiguro kag ugma magkita pa mo ana. Way siguro Nga nakapasalamat ka sa Ginoo nga buhi pa na. Basig ang imo ra jung gihigugma ang iya ra gyung kwarta tungod kay wa pa siya kabayad siyang utang. Nga iniglingi nimo niya nga buhi pa niya. Anna sa ning animalay nusa ka ning bayad sa utang. Wa jud ka kapangandoy nga wa jud ka kapasalamat. Lord, salamat kaayo kay ang imong gahom nag-uban gid aning panuwayng dako. Na si San Ignacio sa dihang giskidula na siyang patyon i-execute dito sa Roma kay dako lagi ni siyang tao obispo sad naghimo siyang mga suwat 7 letters ang iyang gihimo sa lain-laing mga simbahan iyang gipasabot kinsa si Kristo unsay atong pagpakigrelasyon ni Kristo gani gi-highlight dinhi ang sentro sa iyang katong mga 7 letters niya mao ni ang iyang gisulti gilansang ako uban kang Kristo didto sa iyang cross busa dili na ako ang nabuhi kundili si Kristo na nga ania kanako nagkinabuhi ako diha sa pagtuo ko sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug nagpakamatay alang kanako. Iyang giilang ang Ginoo nagbuhat nato unya nahigugma nato ug nagpakamatay para nato. Saman, kahuna-huna mo na doko-doko lang. Bot lang pa rin, tinuod ba na? Mao na siya ang tinuod nga kaalam. Ang tinuod nga kaalam kana bang di na ta mahadlok sa kasakit ug sa kamatayon dinhi niining kinabuhia kay nasayod ta nga ang atong magbubuhat nga nagluwas nato nga nagpakamatay para nato nabanhaw siya ug tuan na ron didto sa langit. Muna si Jesus diri sa atong ebanghelyo iya dayong gisaway ang Pariseo kay ang Pariseo nahigugma sa mga binuhat nilang balaod binuhat sa tao nga balaod nga limpyuhan gyud ang mga tasa manghunaw gyud maayo the proper washing of hands inigkaon unya unsaon paghanay ang mga pagkaon aron dili gid ta masakit naman na kuan man na gihanay nagmaayo pero matod pa ni Kristo limpyuhi ang sulod sa inyong mga tasa ang sulod sa inyong kasing-kasing unsaon man ingon siya ipanghatag ng inyong sod sa inyong mga
plato ug tasa, mga panaksan ngadtos mga kabos. Pasabot ang paghigugma sa atong isig katao maoy makapalimpyo nato. Pananglitan ang asawa nahigugmas bana, ang asawa pirmi ginang humot og presko. Pero ang asawa wa na kay na mahigugmas bana, aslom kay nagbaho. Way pakialam sa mundo. Ang bana sad nga nahigugma sa iyang asawa, pirmi ginang limpyo, humot og presko. Pero ang bana nga wa mahigugma sa asawa, mudritso lang nagtupad bisag gikan pang nisuka kay porting hubuga. Baho ka istanan. Way pakialam. Sa to pa, ang tao di ang nahigugma manglimpyo. Di ba? Pero kanang wa mahigugma, di na manglimpyo, bahala nagnisakit na ng ilong sa iyang tupad, kay wa siya ligo, perti nagyong bahua, di siya makialam. Say labot na ko ninyo, say labot na ko ninyo. Ano? Di ba? Muna ingos Kristo, higugma agyod ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Kay di jud kakaako. Dinhi sa atong simbahan, naimoso dinhi mo ingon dayon, Father, portig yung limpyuha sa inyong simbahan, sud o gawas sa simbahan, limpyo kayo. Tinuod ba? Ay kog ulo-ulo Anya, naingon dayon ko, ang nahigugma man mi sa simbahan, nahigugma sad mi sa muanhi sa simbahan sama ninyo. Muna kining ato dinhi mga parish personnel, doon na ginitariya nga mga trabaho, area of responsibilities aron mapakita nga nahigugma ta sa simbahan ug nahigugma ta sa atong isig katao nga muanhi sa simbahan. Mao na siya. Natanawan na diha inyong bangko na abanay abog, naga ni abog i-report dayon didto. Kay kutob sa mahimo na ningkamot gitang wa gid untay abog ang atong bangko inigdayong misa. Naatay in charge ana, why abog? Mamitang mag-uol ko inigsuod nako sa ubang simbahan nga pwede na kong suwatan sa kungan ang lingkuranan, makita tangan akong siyano, makita. Igari sa nako diri sa Kristi kani mga gamit nato sama na mga amplifiers, kana mga electric fans. Ako dayon nang tan-awon, oh Jesus, pwede nang masuwatan sa kungan. Ila din ang limpyuhan aron mapapas ang akungan. Di ba? Basta nahigugma mang limpyo. Dunay ni sod sa akong kwarto, sa daghan lagi kay nigabog imong kwarto pader. Wa lagi ni limpyo. Nya dito simbahan kusog ka mang limpyo, ngaris kusina kusog ka mang limpyo. Sa imong kwarto wala ka mang limpyo. Nako, I love others more than myself. Siya, oy, di ra baka kahatag pa der og unsay wa diha nimo. Nako, bitaw sa no mo na karon nang limpyo na sa ko sa akong kwarto. Di ay nay panahon ako maginalimpyan, pero nay panahon nga akong itugot nga mag-anam og kadaghan ang abog. Di gid nako hilabtan bisag napuling na akong mata, di nako hilabtan. Mingon dayon ko, tan-aw nako og makaako bakog puyo sa hugaw nga lugar. Nga murabag supak sa akong hunahuna, pero makaako bakog puyo. Kay kung di ko kaakog puyo nining hugaw nga lugar, masig magpunay na lang kog panaway sa akong isig katao nga medyo hugaw ang ilang kahimtang. Doon na theological meaning. Gipugos nako ang pagpuyo ni anang lugar nga medyo di ko ganahan aron kamao kong mupuyo sa kinabuhi sa katilingban nga usahay di taganahan. Higi katapusang lingi sa imong tupad, inaganahan kang mulingkod tupad nako. Mangutan na, naganahan ka, kuyog nako. Oh, na wa manggi na manglinging uban. Dugay na mo nang wa ganahi. Mao na kay magpili man ta. Ako nadyo ko'y tendency ingon ana. Ganahan man ko manglimpyo, pero i-allow nako nga di ko manglimpyo. Pero sa ako rasang kwarto, sa akong kwarto ba, haron mo kaingon ko nga
Kaya ba na akong puyan? Man ako na sang limpyohon. Nindot man day og limpyo. Ay galing kay ana sad hugaw biko no bidi lang sa limpyuhan. Ningon sang Ginoo, man na liwat na nimo. Hugaw sad na imong kasing-kasing. Ngumpisal na sad. Ana, no? Kaya usahay mo kun magsigit tag yaw-yaw. Muna, salamat sa mga tao nga nahigugma nato. Doon na natay mga halin nga ubay-ubay na sa atong mga slots. Ang atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation para sa retreat sa mga pari karong November 7 to 9. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 64,811 slots. 35,189 slots na lang ang nahibilin. Pakpak. Nindot ani. Niya sa ato san nga ato lang gyapon ning i-report pero ugma tingali ang katapusang report ani sa atong MEG, Mother Mary's Enriching Graces nga gigamit nato sa atong segunda patron nga celebration adtong Sabado na natay halin nga 18,640. 1,360 slots na lang ang kuwang. So naman tayo mga online banking ato pang kwintahon karon ambot kag daghan bakang nisod ani didto basig ugma hurot na ni siya. So pakpakyapon. Salamat. Ang ato sang DSAP investment slots nato na natay halin nga 79 slots. 61 slots na lang ang available. Pakpa. Niya niining 79 slots, 53 slots na ang actual natong nadawat. Pakpakyapon. Kini siya tungod nis mga tao nga mas nahigugma sa simbahan kaysa binuhat nahigugmas Ginoo kaysa binuhat sa Ginoo nga mao ang kwarta nga mao ang ilang bahandi. Hinaut unta maliwat tas mga martyrs sama ni San Ignacio sa Antioquia nawa igsapayan ang kamatayon sa iyang dungog ug sa iyang lawas. Nagimartir siya, mas gipadak-an niya ang iyang gugmas Ginoo nga nagantos ug nagpakamatay para nato nga mao si Jesucristo. Ug ato na ning buhaton makasinati gitag tumang kalipay ug mahimot ang agianan sa dagkong mga grasya dinhi sa atong kalibutan. Manindog ta.